Kulba kay nga chapel mga kabarangay nga makita nimo diri sa may Amaya Views may barangay Indahag Cagayan de Oro. Glass ang iyang salog nga murag na ay coral reef or stone ba ni nga medyo hadlok sa ibaklay. Murag pag mutunob ka, murag kang makulbaan ka ba kay basig mabuak bitaw or matipak. Sige na kog balik-balik sa may Amaya View pero first time lang ko nakaanhi diri sa ilang rock chapel. Munang medyo na-amaze ko ba. Napod sila hanging bridge nila nga adunay glass gihapon nga medyo mahadlok gihapon ka. Pero ang pakuwag atensyon sa mua mga kabarangay ang kanigyong ilang salog nga glass nga na ay stone. Glass. Salog ka eh. Guys, hadlok ka siya. Mosag hanging bridge. Hadlok kay lakaw. Hadlok kay lakaw. Rock ano siya? Rock chapel. Makita ni mo yung ano, mga coral reef. Hadlok kasi ikon mo siya kanang hanging bridge. Muna yung view sa atubang. Gabi ka overlooking bay oh. Wow. First time ko nakani diri dapita. Actually sige na balik-balik diri pero sa Maya pero karon pa mi nakabalik diri sa karon pa ko nakaanhi diri sa kaniyang simbahan diri sa ila kaning church stone.